Hi guys, so karon is mag-prank ta. Mag-video prank ta. Nahon na to si akong magulang unta akong nahon. Pero wala siya ga online. Nya lang na siya dapit. Na nato si ko. Kani akong cousin. Somni, ako ang tabunan ang cam. Unahan ako ni ako ang cousin. Let's try. Oh my God. So, sunod na to si buang. Sunod na to si Ate Ninia. Si Ate Ninia? Ang hilom lang. Si Papa? Hilom sa ba? Si Papa lagi. Di pa alam ka. Untuk kay reply tikin sa to. Tikin sa to. Nin, sorry Nin. Si Mary Jane. Atong salayan, aba ni Lord. Si Alma. Sis. Sis. Ito may nakunga ni sa TikTok. Pitok-pitok. Lupe! Si Diloy. Yung chat-chat. Ang sana. Sakit sa muntir kinatawa. Si kulit. Kulit atong i-prank. Kaya nag-online. Ayaw.
lang. Okay. Ganahan siya makichika, ha? Wait lang, ako'y tawag. Wait lang. Ako'y tawag. Ano? Nahadlok mo ko kami na. Ay! Wa kaya yun, sis. Straight ni mo. Next na to si Lalang. Lalang. Kuya, si Regine, ako na. Hindi ko kakaya. Yaman. Ako lay tawag, sis. Try na to, Selvi. Ay, katawaan ako eh.